Kung gusto ka nga ma-develop ang tinuod nga kalipay nga eternal, kalipay nga walay katapusan, kalipay nga dili maapektuhan sa bisan unsa nga circumstances around you, kinahanglan nimo ang gitawag og living hope. Ginoong Dios, salamat sa kaygayonan nga imong gihatag namo. Tiin, amo ikaw maimbitar dinhi sa social media, Ginoo. Mga tao nagapaminaw sa tibok kalibutan. Ikaw nasayod sa ilang kahimtang. Ikaw nasayod kung unsay mga suliran. Kung unsay ilang hangyo kanimo, Ginoo. Kung unsa man ang mga butang nga bilar kanila sa matag gabi. Ikaw nasayod din tanan. Busa ako ikaw gihangyo, Ginoo. Nga karon imo silang duawon, imo silang hikapon. Apan una sa tanan, Ginoo, pasayloa kami sa among masala. Naglaom kami na ang among mga pag-ampo karon mahabot sa imong trono. Na among paabuton ang imong paggiya, Ginoo, sa matag-usa namo. Salamat nga ikaw magatabon kanako karon na ang imong mensahe maabot sa among kasing-kasing na ikaw mo'y tuburan. Iningtanan ang gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong basahon ang bersikulo nga atong gisgutan niini nga semana nga makita sa Galatians 5 verses 22 to 23. Nagingon, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, perseverance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things, there is no law. Atong gisgutan kagahapon ang pinakataas gyud mga mao ang gugma. Karon ang atong gisgutan mao ang bunga sa kalipay, which is the fruit of the Spirit, which is joy. Unsa maning joy? Unsa maning kalipay? Sa English, dunay duha ka term ang kalipay. Sa Binisaya, lipay, kalipay, pare-parehara. Pero sa English, dunay duha ka term. Ang primero gitawag og happiness, ang ikaduha joy. Unsa may diferensya? What is the difference between happiness and joy? Unsa may diferensya sa happiness ug joy? Niya, in nature, happiness is fleeting, external, situational. Sa Binisaya, ang natural nga elemento sa happiness, usa siya ka external happiness, kalipay. Usa ka external, usa ka gawas nga kalipay. Usa ka situational, depende sa sitwasyon. Apan ang joy, in other term, in nature, deep, eternal, and often a state of being. So it is internal. The other one is external. What is the source? The source is external circumstances, achievement, or pleasure. Like for example, nakahuman ka sa imong pag-eskwela, that is happiness. External. Circumstances. Like, nakapasar ka sa exam, lipay kay ka. But that is only happiness. That is not joy. Unsa man gid ang joy? It is an inner contentment. It's a purpose and it's a well-being. O nganong giingon ni ana kay ngano ang tinuod nga joy, ang tinuod nga kalipay, wala magadepende kung unsay naa sa imong surroundings. Wala nagadepende kung unsay circumstances nga imong giatubang. Duration. Ang duration sa happiness is a short term. Apan ang duration sa joy is a long term enduring. And it's enduring. Lasting. Kung naa na kaani nga joy, kung ma-develop ni nga joy, human ka, maled sa Holy Spirit, mo ni pinakanindot, kay nga naman, dili ka mag-uol, kay nga naman, duna kay joy, duna kay paglaom.
relationship to other emotions. Ang relasyon can be easily disrupted. It depends, especially when there is a negative events. So ang happiness, lipay ka, unya na bangga man ka, nawala ang imong kalipay. Apan ang joy can coexist with emotions like sadness or fear. Bisan pag naa ka, magulanon ka, bisan pag namatay ang imong pamilya, bisag namatay ang imong bana, bisag namatay ang imong papa, bisag namatay ang imong asawa, o namatay ang imong anak. Ngano, naagyapon kay kalipay, kay ngano man ang kalipay is an inner emotion, is an inner experience. Naa sa imong kaugalingon, imo nang kinabuhi. So dili ka maapektuhan kung unsay naitabo sa imong palibot. Control. Unsa may control. Happiness can be influenced by external factors. So ang atong kalipay, kung it is only happiness, makadawat ta og panalangin, lipay ta, makasweldo ta, lipay ta, laag-laag ta, makadula ta, lipay ta. That is an influence by external factors. So, pero ang joy is often described as a choice or an internal attitude. Imong batasan, naana sa imong kinabuhi, imo nang gikinabuhian ang kalipay. So muna siya ang atong tun-an karong adlaw o karong gabiuna, unsaon nga makabatuntan ining tinuod nga kalipay. Eternal joy. This joy that is lasting. Joy that would last. Joy that it is not temporal. It is lasting. Si Ruben Pardo, ako mong hatagan sa iyong eksperyensya, kini si Ruben Pardo, usa ka immigrant nga nakasulod sa Amerika sa panahon nga bata pa siya. Gamay pa siya. Pero pagsulod niya sa Amerika, bisag unsa na layang trabahon, kay gamay pa man siya, murag 6 or 7 years old pa siya nga ning sulod sa Amerika. Actually, you can see the movie, the video, na ay movie ani, na ay video, na ganin sa YouTube, kini si Ruben Pardo. Nganong ato maninggisgutan? Kay daghang magsusulat, naghisgot mahitungod aning tawana. Kay ngano, 40 katuig siya nga nagtrabaho sa Bloomberg, ang iyahang trabaho mao ang pagbantay sa kining atong elevator. Siguro kamong taga Pilipinas, karong naamon ko sa Pilipinas, gahapon dito ko sa SM, pag adto na ko sa SM, ning adto ko dito sa elevator, ang elevator din sa ato na ay ga-operate. So, pagsulod nimo, moingon ra ka sa operator nga mosaka ko paingon sa aning nga floor, mosaka ko paingon aning nga floor. Pero sa ubang mga nasod, pareha sa Amerika, pareha sa pag-adto na mo dito sa Israel. Dito ko natingala, Friday mi nangadto sa Israel. Natingala man ko anang pagka-Friday. Primero, dugay-dugay mi sa Israel. Pero katong hotel nga among gipuy-an, ni change anang pagka-Friday. Kaysa dihang Friday na sa gabi, natingala naman may nga, bisag mo sa mo pindot tong number bitaw sa imong floor, kung nakakapaingon, dili man nimo mapindutan. Unya, sa dihang pag-angat na sa elevator, muhunong sa kada floor. Hangtod na naabot mi dito, dugay kay minabot kay nga naman, muhunong, kada floor yun, muhunong siya, muhunong. Nanaog ko, nangutana ko dito kung unsa hinungdan ngano nga ang inyong elevator guba. Ingon siya, no, dili guba ang among elevator. Pero ang elevator manually set up nga kada floor muhunong siya kay nga naman dili gusto ang tag-iya o ang gobyerno sa Israel nga motrabaho ko sa adlawng igpapahulay. Sa adlawng Sabado dili nakadapat mo tuslok, bisag pagtuslok lang sa number sa elevator, trabaho na munang dili na dapat ni mo tuslokon. Kay muhunong ra na siya kadaang-ang. Kini si Ruben Pardo, 40 katuig nagbantay siya
nining usa ka elevator dito sa Los Angeles nga manually ipahunong. So dili automatic. So siya gyoy kuan, siya mo'y ga-operate gyud. Wa ko kabalo nga naa pa day gihapon ni ga-operate paghapon ni hangtod karon. Wa ko kabalo nga inani day ning elevator. Kay nagtuo ko nga sa Amerika puro na lang kuan automatic. Pero naa pa gid ay kini siya si Ruben nagbantay dito for 40 years. Unya usa sa mga magsusulat na ingon siya, it's like a glass of fresh water every morning. I don't know how he does it, but every day for him just seems to be a bright opportunity for something. Kaya nga naman, gihatagan siya og bili, kay kini nga tawo nakit-an nga siging malipayon sa matag adlaw nga ga-operate siya dito sa elevator. Kung mo hunaw-naon kini nga trabaho, boring biya gikain eh. Kailan naman ka maglingkod, ra ka dito niya, init pag yun. Kay wala man aircon. Wala may elevator nga aircon. Siguro sa uban ng mga mall nga naa sa sulod ang elevator, parihaan ng kanang mga dagko kayo nga mga mall nga maapil siya sa buga, sa aircon, okay. Pero usually wala ni boring kayo ni. Maglingkod ra ka dito, magtuslok, mangutana, kahamo pa ingon. Tahara ka sa four corners, mo-open ra. Panahon nga mo-open ang pultahan sa elevator. Boring kayo ning trabaho. Apa nakita sa usa ka magsusulat nga kini si Pardo sa matag sakay niya sa elevator, gangisi, wala gid masuko sukat-sukat. Aun sa maday nga klase nga joy kani ang naa kang Pardo. Ingon siya, we are happy. Gipangutanan niya si Pardo kung unsay hinungdan nganong sige man siya kalipay, sige wa man siya masuko sa iyang trabaho nga balik-balik ang iyang trabaho, wa man siya masuko, sige man siyang kalipay. Gipangutana siya kung nganong ang imo malipayon ang imong mood sa matag adlaw. Ingon na siya nga, we are happy. Me and my wife, we are really happy. As long as you're happy, as long as you are full of happiness, that's all that matters. Para sa uban, that was just happiness. But for him, I don't think so. It was happiness. He was experiencing joy. Pero mao ba ni ang joy nga atong gihisgutan dinhi sa atong pagtuon karon? Mao ba ni siya ang klase nga joy nga gihisgutan nato dinhi nga it will last? Nga wa nagkinahanglan kung unsay naa sa surroundings aron naa kay kalipay. Dili maapektuhan sa pagsulay sa kinabuhi. Dili maapektuhan sa hunos, sa bagyo sa kinabuhi. Ingon na siya, ang usa ka magsusulat nga si John Osberg, ingon siya nga, nakahinumdum ba mo sa una sa panahon nga dunay gi-introduce ang McDonald's? Ang gi-introduce sa McDonald's, gitawag og Happy Meal, nakahinumdum ato. Si John, nag-ingon siya, when we take our children to the shrine of the golden arches, they always lust for the meal that comes with a cheap little price. A combination cheese and crescent. In a moment of marketing genius, the Happy Meal. You're not just buying burgers, fries, and a dinosaur stamp. You're buying happiness. Kahinomdom mo, ako naka-experience sa gikuan nga pagsulod na ko sa una sa Amerika, na ay gitawag nila katong Happy Meal. Ning try po kung unsa gining Happy Meal. Pastilan, ang Happy Meal di ay mga kapaglaom. Ang imong meal, ang imong set of meal, ilalang pakapinan o kining dinosaur na ay kanang karikature nga ilang gibutang. Dili dagko gagmay ra gyud. Pero ang mga bata mangita gyud ni adtong gitawag og Happy Meal. Ngano man? Na set up ang ulo sa mga kabataan nga pagkanindot
katugid katong akong lunging katog yung gitawag og Happy Meal. Happy Meal. Their advertisement have convinced my children they have a little McDonald's shaped vacuum in their soul. Our hearts are restless till they find their rest in a Happy Meal. And even him, John, tried it. I tell them to order only the food. I'll give them a quarter to buy a little toy of their own. Iyang giingnan nga anong palitan ta mo og pagkaon o niya hatagan ta mo og kwarta, palit lang mo dito sa gawas. Usa ra guning gamay nga caricature nga giapil din he. Pero ang mga bata na set up na ang hunahuna ni adtong gitawag og Happy Meal. Muna nga di sila bahala na naghatagan pa nimo sa gatos nga sobra pa sa amount sa ilang Happy Meal. Di sila musugot ato yung ano man. Ang ilang huna-huna na kondisyon na daan dito sa gitawag og Happy Meal. Mauni siya ang atong ikondisyon karon. Sa atong pagtuon, atong ikondisyon ang atong pagtuo kung unsaon nato nga atong ma-develop kining gitawag og joy, na happiness but joy. Deny a child the meal of great joy. The problem with the Happy Meal is that happy years off and they need a new fix. Kaya nga naman, dili ang mga bata mo'y nalipay in an instant only. Sa usara kagamay nga portion sa ilang panahon, usa sila nalipay apan sa pagkahuman. Wala na sila malipay. Kinsa may nalipay, ang tag-iya sa McDonald's mo'y nalipay. Remember the Happy Meal, what great joy I found there. Happy Meals bring happiness only to McDonald's. You ever wonder why Ronald McDonald's wears the green? Ang tag-iya ra gyud sa McDonald's mo'y nalipay kay ngano man daghang kwarta madawat tungod ni anang gitawag og Happy Meal. But ang mga kabataan, no, nothing at all. 20 billion Happy Meals. That's why when you get older, you don't get any smarter. Your Happy Meal just get more expensive. Muna usa gisinulat ni John. Ingon siya sa ato mga siguro mga kita nga mga dagko na atong givalue ang atong kwarta, unsa ra gunang caricature. But for kids, Happy Meal is the most precious meal that they can have if they go to McDonald's. Ingon ana ang happiness. But happiness for the kids are just happiness, is not joy. Sa atong gisugutan ganina, there's two kinds of kalipay. Ang kalipay nga gitawag og happiness, ang kalipay nga gitawag og joy. 1 Peter 1 verses 3 to 6. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Pagkanindot sa mensahe, ingon siya, kung gusto ka makabaton sa kalipay, kung gusto ka nga ma-develop ang tinuod nga kalipay nga eternal, kalipay nga walay katapusan, kalipay nga dili maapektuhan sa bisan unsa nga circumstances around you, kinahanglan nimo ang gitawag og living hope. Ang paglaom di ay mo'y makabaton nato niining tinuod nga kalipay. Paglaom, living hope, buhi nga paglaom. Versikulo 4, and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade. Mauni siya ang tinuod nga kalipay. Kaya nga naman, ang tinuod nga kalipay, dili gyud lata, dili madaot, o dili papas. Maunay tinuod nga kalipay. Kay ang kalipay nga short term, dili na iya bunga sa balaang espiritu, apan ang kalipay nga lasting nagadepende tungod kay ang kalipay nagadepende sa living hope na mao si Jesus. Verse 5, this inheritance is kept in heaven for you,
who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Pagkanindot sa mensahe, ang lasting joy, ang kalipay nga walay bation, nga walay katapusan, ang kalipay nga lasting, ang kalipay nga dili maapektuhan kung unsa ang naa sa imong palibot, mauna siya ang gugma nga nagadepende sa living hope. Verse 6, in all this you greatly rejoice. Iya paging ginungagan, sa dili pa naka-experience ko sa una dito sa academy. Lahi man tag sitwasyon sa atong pag-eskwela sa high school, pero dito ko naka-eskwela sa Western Mindanao Adventist Academy. Sa una, dili pwede mag-uyab-uyab. Pero, ang mga batanon, mangita yung paagay nga makauyab. Ako bitaw na obserbaran, kapila ko nag-week of prayer sa atong mga Adventist institution. Makita na nako nga, kining mga tao karon makita na nimo nga murag, magpakita na sila, dili pareha sa mo sa unang nga tago-tago yun. Naikausa, ipangutan ako sa principal. Si Pastor Sanes pa to, wala naman si Pastor Sanes, pero na si Bingbing din classmate na ko sa una sa Western Mindanao Adventist Academy. Ato akong mga classmate diha nga naminaw. Sa dihang iya kong ipangutana, ingon siya nga, Jer, uyab mo ani dili. Dili na ko ngalanan kay basing naminaw po siya karon. Uyab mo dili. Tungod kay nagsabot mi sa akong uyab, nga dili mi magtuganay. Kay sa una manggod, sa panahon, sa among panahon, sa academic, kun makauyab ka, dimiritan ka og 10 points sa imong kanang naabantoy sa una, nakalimot ako, basta ka na sa imong behavior sa school, o niya og muubos ang imong behavior sa school, og 85, dili naman ka ba din list. Murag ito among gikagulan mo ng mga tao, di gimutukan nga naay uyab. So ang among sabot po na atong akong uyab, nga di gimi magtinog anay, nga nagkauyab ni. Sa dihang ipatawag ko ni Pastor Sanes, iya kong giampuan dito siyang opisina. O niya, pag human niyang ampo, iya kong giingnan nga, Jer, uyab ba mo ani? Tungod lagi kay imong gipanalipdan ang imong tawhanon nga kalipay. Imong gipanalipdan nga dili muubos ang imong grado og 85 na makakko mga kapaglaon. Batanon pa ko, gamay pa ko. Ginan ako siya nga, dili mi uyab pastor, wa ko uyab pastor. Bisag usaon ko niya pangutana, di magigumutugan. Ingon din siya nga, wa ba ka kabalo nga akong giistorya ang imong uyab niya, nitugan na siya. Ina ko nga kini si pastor, kabalo ko, iya na kong giatik-atik ani. Wa ra gyapon kumutugan. Kaya nga naman, ang akong gipanalipdan, ang akong humubo nga kalipay. Lakaw siya, lakaw po ko. Iyang ipangutana ang akong uyab. Pagpangutana sa uyab, kay mao manghihapon niyang approach. Ingon siya nga si Alger, nintugan na nga uyab mo. Unya karon ikaw, dili ka mutugan. Pagkasunod adlaw, mga kapaglaw, gipatawag na ko sa principal. Pagtawag sa principal, dili lang ako, tuwa na ang akong uyab dito. Gipangutana naming duha. Pero nagampo, pagkahuman, iya kong gipangutana. Ingon si Jer, uyab mo, ani, dili. Ina ko nga, pastor, dili lagi may uyab, pastor. Kini imong gipanalipdan ang imong kanang kalipay nga tawhanon. Ingon siya nga, og dili mo uyab. Unsa man ni. Karon kay gipakita man niya tanan ang greetings nga akong gipadala nga sa akong uyab, gipakita man po tanan. Hunang-huna nako, nganong imo manggihatag ni, nganong nitugan man ka. Mo na siya nga naay pala.
Ingon din si pastor nga, sa dihang gihatag na kung sa maning mga card ni I love you, I love you, I love you, nya dili buyap. Ang akong short-term nga kalipay na ilisan o kagoon. I was affected sa unsay naa sa gawas. But I learned a lesson at a time. So gipakalot ko, gipanisan ko, wala ako madenslis, gipanisan pa ko. Ang atong gisgutan, mga kapaglaom, mao ang lasting happiness, inner happiness. Dili maapektuhan kung unsa man ang nasa imong gawas, nga kung naa ka niining gitawag na to nga joy. Bisan pa og moabot ang imong pagsulay, dili ka maapektuhan kay ang imong kasing-kasing nagapaabot ni anang buhi nga paglaom nga mao si Jesus Christ. Dito ko nagtrabaho sa una sa Thailand. Ni anang buntag, usa ka babae ni ambak sa ika-22 ka floor sa building. Of course, pag-abot niya sa ubos, pagmata niya, patay na siya. Nang utan ako kung sa hinungdan, nganong naghikog ang babae, gikan dito sa 22 dili kaangang, 22 ka floor sa building. Matod pa sa mga tao nga tuwa dito, ingon sila nga, katuko nung bayhana, ang iyahang uyab, nga mo'y naggasto niya sa iyang pag-eskwela, na ay pinakaslan nga asawa. So murag kabit-kabit ra siya. Sa dihang gibulagan siya sa iyahang uyab, naghikog in taon, kay nga naman, walay living hope, walay paglaom, mao nga kung dunay moabot, nga kasubaanan sa kinabuhi, maghikog na lang, ihatag, magpatay na lang. Kaya nga naman, nawadaan sa paglaom, walay living hope nga nagpuyo sa kinabuhi. Kinsa man tong living hope nga atong isgutan, mao si Kristo. Kung si Kristo magapuyo sa imong kinabuhi, ma-develop ang imong gitawag og joy which is developed by the living hope, which is Jesus. In all this, you greatly rejoice. True now, for a little while, you may have had to suffer grief in all kinds of trials. But remember, joy is not the absence of hardship, but the presence of hope. Unsa kuno? Ang joy kuno, wala magapasabot, nga dili naka muagi og kasubanan, wala nay kalisdanan imong magian. Apan, ang joy imong ma-experiencean, pinaagi sa buhi nga paglaom. It's a living hope. Usa ka magsusulat, si Henry Nouwen, ingon siya, often we discover the joy in the midst of sorrow. I remember the most painful times of my life as times in which I became aware of the spiritual reality much larger than myself. A reality that allowed me to live the pain with hope. I dare even to say, my grief was the place where I found my joy. Pagkanindot sa sulat, sa usa ka magsusulat. My grief was the place where I found my joy. Ang kasub-anan sa sinulat sa Biblia, ini kahuman sa bagyo, unsa ganito, moabot ang tinuod nga kalipay. Ingon siya, my grief was the place where I found my joy. Mao na say tinuod nga kalipay, mao na say inner nga kalipay, mao na say lasting nga kalipay, mao na kalipay nga atong gipangandoy, kay mao na siya ang resulta kung ang balaang espiritu nagadumala sa imong kinabuhi. James 1:2,
consider it pure joy, my brother and sisters, whenever you face trials in many kinds. So, si James, naingon siya, nga bisan pa, unsa gani ingon niya, consider it pure joy, my brothers, bisag naa ka sa pagsulay. Nakahinom-nom ka kung unsay nahitabo kang Paul and Silas sa dihang gipriso sila. Naghilak na sila. Ilabang gibasol ang Ginoo, wala. Sa dihang gipriso sila, nagkanta sila, wala nila bugtua ang paglaom kay nganuman, ang paglaom tuwa si Kristo. Kung wala pa sila paglaom, wala unta makonverter ang tibok pamilya sa jailer. Ingon ana ang kinabuhi sa tao kung ang atong kinabuhi na sudlan sa balang espiritu nakadevelop niining gitawag og joy. Stephen Furtick, ingon siya, joy is a point of view. Joy is a way of looking at things. Joy is a focus before it's a feeling. Dipindi ra di ay, niya di ay. Ang kalipay ko, no? It's a focus before it's a feeling. So ang imong kalipay nagadepende kung unsa imong panglantaw, dili di ay ang imong gibati. So kung naa kay tinuod nga kalipay, dili ni kung unsa imong gibati apan kung unsa imong na-focus sa imong kinabuhi. Asa may sayon? Pagsakay sa roller coaster o pagsakay sa train nga nawad og brake? Unsa may diferensya aning duha karon nga inyo nakita nga picture akong ipakita? Ang usa ka train nga nawadan sa brake, unya niambak sa pangpang. Ang usa ka roller coaster. By the way, ganahan kay ko roller coaster. I love roller coaster. Natoy akong amigo nga hambugiro kay siya, ingon siya nga sakay may usa ka taas kay nga roller coaster. Onya yung siya ganahan gikay ko musakay roller coaster. Di ko mahadlok ani. Kapila na ko kasakay ani. Hambog pa kayo anang paggasugod ang roller coaster. Pero sultian ta mo. Paghuman sa roller coaster, napuno og suka ang sanina. Unsa ganito? Ang roller coaster kuno, doon nagyoy kasiguruhan nga makauli ka sa imong paingnan. Apan ang eroplano nga nawadan og piloto, wala na'y kasiguruhan ang imong paingnan. So, ang imong kalipay nagadepende sa imong living hope, nagadepende sa imong paglaom, nagadepende kung kinsa ang nabutangan sa imong paglaom. Kung si Kristo ang imong nabutangan sa imong paglaom, nakasiguro ko na ang imong paglaom maghatod kanimo sa kalipay. Dunay duha ka klase ang musakayay sa roller coaster. Matod ba sa usa ka magsusulat, ingon siya, ang magsakayay sa roller coaster, duha ra gigabuok. Katong usa nga ganahan mo sakay, o ang usa nga napugos sa pagsakay. O sa ganito, duha ra kabuk ang manakayay sa roller coaster. Ang usa nga ganahan gyud kay mo sakay og roller coaster, ang usa napugos tungod sa iyahang kauban nga ganahan kay mo sakay og roller coaster. Usa sa akong mga pag-umangkon na nakay mi og roller coaster. Unya kay ganahan mag-isa mo sakay, ako siyang gikuyugan. So siya, bugito iyang ganahan, pero ako napugos, kay ganahan man siya mo sakay. So ako nagkuyog-kuyog rako. Ining sakay ni mo dito, mahibalaan gini mo ng kinsa ng mga tao nga napugos. Usually ang mga ginikanan, kay kini atong mga nagganahan mo sakay, ato lang yung kuyugan, bisag magkasuka-suka ta, kuyugan lang yun ato. Natoy usa ka panahon nga didto mi sa Thailand paghuman sa among kasal sa akong asawa ni adtong 2005. Naa dito ang among manginikanan. Pag adto na mo dito sa
na ay kanang gitawag og hurricane, kanang hurricane nga sakyanan nga magtuwad-tuwad o niya ang imong tiil maabot sa taas sa ubos. Wala mi makasakay. Pag adto na mo sa una, busa pag abot na mo kay naayo naman mo to'y pinmiro ginamo nga giplano nga sakyan. Among gipangutana ang among mga ginikanan kung gusto ba sila nga mo sakay. Wa mi kabalo nga kato di ay nga roller coaster, magtuwad-tuwad di ay ang imong tiil dito sa babaw. Imagino nimo nga ang imong mga ginikanan sa 60 na kapin ang edad unya imong kuyugon dito. Tuod man sakay mi kauban sa among mga ginikanan. Pastila ng hilak ang among mga ginikanan sa kalisod. So duha ka klase ang manakayay. Katong manakayay nga napugos lang yun kay dunay ganahan kay mo sakay. O katong mga tao nga na-enjoy yun nila ang pagsakay. Kung gusto ta nga mulas ang atong kalipay, nagdepende na sa atong pagbutang, sa atong paglaom, ngadto sa atong Ginoo. Matod pa ni Johnson Oatman Jr. When upon life's, siya mo'y nagsulat ani atong usa sa mga kanta nga nasa sa church hymnal. When upon life billows, you are tempestuous. When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings. Name them one by one. And it will surprise you what the Lord hath done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged. God is over all. Count your many blessings. Angels will attend, help and comfort give you to your journey's end. Pagkanindot sa mensahe, kung panahon nga maabot ang kalisdanan, unsa ganito, count your blessings. Mauni siya unsaon pagpaagi aron ma-develop ang imong joy. Aron ma-develop ang imong joy, you have to depend on what God has promised, which is the living hope. Doon na istorya sa usa ka mag-uuma sa Bukidnon. Ang iyang kabayo, pinalangga kayo niya. Kaya nga naman, ang kabayo, mao'y iyahang saliganan sa iyahang pagnegosyo. So sa batag, karon og niya nga dunay magpasanggi sa ilang bukiran, ang iyang kabayo iyang gamiton pagkarga sa mga hinarvest nga mais unya suhulan siya. So kini iyang kinabuhi nahimo niyang partner sa iyahang negosyo, nahimo niyang partner sa iyang pamilya kay nga naman ug wala ning kabayo, dili siya makakaon, dili siya makapakaon sa iyang pamilya. Apan usa ka adlaw niya kini iyang kabayo nawala. Sa dihang nawala. Wala siya mag-goal. Kaya nga naman, naasay living hope. Ingon siya, atong iampo ni sa Ginoo. Busa iyang giingnan ang iyang pamilya nga mag-ampo ta nga ang atong kabayo makit-an ra nato. Usa ka semana, 2 ka semana milabay sa matag adlaw, sige siyang gaampo nga makita ng kabayo. Sa dihang nahuman na ang 2 ka semana, wa man gyud nila makita ng kabayo. Nagampo na sad sila nga kining semana atong iampo nga mobalik ang atong kabayo. Wa ra gihapon ning balik ang kabayo. Pero wa siya moad anong paglaom, nagpasalamat lang gihapon sa Ginoo nga nawala ang iyang kabayo. Insa Ginoo, salamat kayo nga nawala gid among kabayo. Wala na ko'y laing mahimo ani ako na lang ihatag nimo ning tanan. Mao na siya gitawag og joy. Doon na kay living hope, doon na kay paglaom, dili ka mag-uol, kay nga naman, iner ang imong gibati nga kalipay. Dili ka maapektuhan kung unsay na itabo sa imong kinabuhi. Apan usa ka adlaw niya na. Sayo sa kadlawon, nakadungog ang usa ka mag-uuma. Iyang nadunggan nga dunay mga tunog sa kabayo nagpaingon sa iyang balay. Sa iyang paggawas, mga kapaglaom, mauna ni ang iyang nagitaan. So ang iyahang kabayo nga nawala na ay kuyog nga lain kay babayi man ito yung kabayo unya pagpauli niya kay naa na may lalaki. Ingon siya nang ngulag ay ang akong kabayo unya karon miuli na akong kabayo unya nanay kauban. Busa iyang gihigtan iyang kabayo, gihigtan po niya ang kabayo nga ning kuyog niya.
Sige siyang pangita, nagsuroy-suroy siya, nangita siya, kinsay tag-iya sa kabayo. Naabta na lang og pila ka mga bulan, wala gyoy nangita sa kabayo. Kung ang usa ka mag-uuma, nagpakamatay pa, kay wala na siya paglaom sa kinabuhi, nawala na ang iyahang kinabuhi, iya panggibiyaan niyang pamilya. Apan tungod kay doon na siya living hope, doon na siya kalipay nga nagpabilin sa iyahang kasing-kasing. Dili maapektuhan kung unsay mahitabo sa iyahang kinabuhi. Karon nahimo ng duha ang iyang kabayo. Ang panalangin sa Ginoo, igabubo ra nato kung atong ipabilin ang atong paglaom diha kang Kristo. Doon ay libro nga akong gibasa nga sinulat sa usa sa atong mga igsoon dito sa Africa. Nalipay ko kayo sa iyang sinulat, Save from the Bondage of Satan. Iyang gi-explain dito kung unsay nahitabo sa iyang kinabuhi sa dihang natawo siya, nga ang iyang kinabuhi hatagan siya og kining pinasahi nga makakita siya og panulay. Unya giingnan siya sa iyahang ginikanan nga ayaw kabalaka ka ikaw mo'y pinili ni Lucifer. Wala siya kaila kung kinsa ni si Lucifer, ang iyahang ilhan nga si Lucifer iyahang amahan. So sa dihang gamay pa siya, gi-training siya kung unsaon nga mamahimo siyang sakop ni Satanas. So, anang gamay pa siya, gibutang siya sa usa ka lugar, diin iyahang gidevelop kung unsaon nga mupatay siya, unsaon nga mali. Tanang binuhatan sa Satanas, gidevelop ni sa iyahang kinabuhi. Kaya nga naman, gi-training siya nga mamahimong usa kontra ni Ginoong Hesus. Sa diyang nahuman na ang iyang training, naanatanan sa iyang kinabuhi kung unsa ang buhat ni Satanas. Ki-employ siya, gi-deploy siya ngadto sa iyahang field. Ang field nga iyang gipaingnan, mga kapaglaom, mao ang eskwelahan sa Adventista. Kay niining panahon na 8 years old pa siya. So gibutang siya sa eskwelahan sa Adventista sa Africa. Sa dihang pagbutang niya dito, nanahi na ang sumala sa training niya sa iyahang pagkabata nga iyang himuon kunon sa isupak sa Ginoo. So ang mga bata tungod kay gamhanan siya, dunay tulo ka mga manulunda ni Satanas nga gakuyog niya sa matag adlaw. Advance kay siya sa iyang pagtuon. Unya, naay mga bata nga kulang kunog pag-ampo sa ginikanan, moto iyang madali-dali o kuha. Pusa, ako mong gihangyo mga ginikanan, kung naama mo'y mga anak nga nag-eskwela sa atong tulunghaan, atong ihampo kanunay. Kay matod pa niya, ang mga bata kuno, nga ang mga ginikanan, gaampo sa kanunay, dili good niya madala. Naaman to siya mga magic-magic, itong kigamhanan good siya. Pero sultian ta mo, giingnan siya ni Satanas nga bisag unsa imong pangayon akong ihatag nimo. So wa siya nag-goal sa iyang sinina, wa siya mag-goal sa iyang kwarta, naa siya tanan. Bisag unsa iyang pangayon, naa siya tanan. Apan usa ka adlaw ni ana. Ning adto sila, misulong sila kay ilang patyon ang usa ka pastor sa Adventista. Sa dihang gisulong nila dito, ila nauntang sudon ang balay sa pastor. Apan dunay usa katao nga naglingkod dito, nagtindog o niya ningon nga ayaw hilabti ang akong anak. Busa, panglayas mo ang iyaha ko ng mga kauban nga mga manulunda ni Satanas. Layas tanan. Siya kuno nagtanaw siya, na-shock po siya. O niya, di, magyug kuno siya maka-atraka kay silaw man kayo, ning atras po siya gapil. Pagmuli niya, iyang ipangutana to iyang mga kauban nga mga manulunda ni Satanas.
Unsa may natabo dito, kinsa man tong tawo nga nag-istorya dito, ingon day ang mga manunda nga mautos siya ang atong kontra. Mautos siya ang atong kontra nga mao nang atong awayon. Natanom siya ang huna-huna. Kaysa unang nga panahon, ingon siya ang akong mga parinti, ang akong mga igsuon. Panahon nga muhawa sila sa kang Satanas, patsyon sila. Ingon na siya, Ginoo, kung mas gamhanan man ka kaysa uban, himoa Ginoo nga imo kong madala. Una, ikaw mamahimo nako nga amahan. Pakig-istoryahi ko, Ginoo. Nakig-istorya siya sa Ginoo. Ang Ginoo nakig-istorya niya. Unya, ingon siya, ayaw kabalaka. Dala ang akong ngalan, panahon nga magkalisod na ka. Mga igsoon, ang ngalan lamang ni Jesus, maghatag na to og buhing paglaom, aron makabaton ta sa kalipay. Kining tao nga gidevelop aron mahimong Satanas, nahimong Adventista tungod sa ngalan ni Jesus. Ingon ni siya sa una, tawhanon nga kalipay, kining happiness na ako tanan bisag unsay akong pangayon, apan sa dihang nahibalaan nako si Kristo, nakabaton ko sa kalipay nga naa sa sulod. Kalipay nga walay kinutuban, kalipay nga dili maapektuhan sa unsay klase nga pagsulay. Mga kapaglaom, ang Ginoo lamang ang living hope mo'y maghatag na to og tinuod nga kalipay. Busa ako mong giimbitar na kung gusto ta makabaton og tinuod nga kalipay, na mao ang bunga sa balaang espiritu, atong ihatag ang atong paglaom kang Kristo. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat kayo sa giya na imong gihatag karon. Among nabatnan, Ginoo, na ang among tinuod nga kalipay, amo lamang mabatnan, amo lamang makuha diha sa among paglaom, buhing paglaom nga mao si Kristo. Himoa kami, Ginoo, nimo nga mga ehemplo, sulod sa among kinabuhi, ug i-develop ang among gugma ug ang among kalipay. Kining among kinabuhi mahimong sumbanan sa mga tao nga wala makaila kanimo. Salamat kay Ginoo nga imo kaming magpadayon ikaw sa pagkuyog kanamo, samtang among padayonon paghisgot ang imong mga prutas sa balaang espiritu. Kininta namo gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen.